Good morning mga langga. Yes. Just got home. Si Papa Bear, si Kuya Bear, tapos si Kinsey Bear, ug si Angel Bear. yes. So karon ang ika 6 days sa Misa de Gallo. Unsa to? Ika 6 days sa Misa de Gallo and later mubalik may para sa episode 6. So 6. See ya later. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Back mga langga! Yes, mga langga. So, sorry kay murag mga haggard kayo minaw kay gikan pa mi nag tree planting and yes, napod mi vlog ana kuyog ang SEC STC4 ID. So, yes, so lingaw kay mi. So, mura na among gipang suot kanina no. So, karon is ang episode 6 sa ato ang VLOGMAS. So, di na ta magdugay-dugay na nalaman siya upat ka buok dire. Yes, upat. So, ato na ang pakuanon si Angel Bear kung kinsang atong hatagan sa ato ang gamayng blessing nga para spaghetti. Ginagawa mo! So, okay, go. Go, go, go. Kinsa ni siya? Sinetch itet. Charot. Okay, so ang atwang maswerte nabunutan karon, which is super happy kay ko kay late na kayo ta naka-vlog kay lagi ni atin nag-tree planting pa ta, plant growing, sure ba na siya. And happy kay ko kay dool ra ni siya sa balay. So dili na mi mahag kayo. So ang atong nabunutan kay si Annalyn and family. So kani siya mga langgamo ni siya ang atong isa nga nahatagan og blessing atong niabot tag 3,000 subscribers. So siya po ang atong hatagan og blessing para karong Pasko. So without any further ado, let's go! Yes, so mato na ta mga langga. And naasi Baby bear! yes, si baby bear. Mga langga ang atong atuin is nara dira raw. Mura na ilang balay. So, let's go. Christmas! Malak ka, ginoo ko Spaghetti! Thank you! You're welcome! Jesus! Salamat! Welcome, te! Ayos kami, te! Sa Merry Christmas! Merry Christmas! Ayos kami, te! Wow! So, we're home mga langga. Real quick! Real quick! So, muto siya mga langga ang atong na-shuran sa atong blessing, which is si Tiana Leog ang iyang children. So, muto siya. And, sorry diri kay murag na yung mga bagong nilabhan dira. So, that's it for today's vlog. We hope that you enjoy. Because we're just spreading good vibes and love to everyone. So, muto siya and mga langga, always bear in our minds nga mas maayo nga mo share ta sa atong blessing bahalag ginagmay basta kanunay. So again, this is Mama Bear And this is Angel Bear. saying Merry Christmas!